Sugdan na nato ang pamara sa buntag. Alas 10 ang oras karon kapin. Kadamo nako sigig dive nga rin. Pero puros palang dalang bukid nagpakita sa kuha. Morning atong tripping karon mga dalagang bukid. Ug kanang mabatian ninyo sa akong paghinay ug dive sa ilawom. Mo na siya gitawag nga equalize. Musiyok na sa imong dunggan basta maka-equalize ka para way pressure, walay sakit sa dunggan. Sugdan na nato ang ub-ub kay sige nagduol ang mga dalagang bukid. Pero kay murag na nasaag nga usaha. Adto na igo na pod ang GT na nagban-uban kanila. Impas noon ka. Alright. Lipay na punta ay nakadagit na punta sa makasabaw-sabaw o magkasinumba. Tanawa lang tawa. Perting lamia. Oh yeah.